Along with 3 shoutouts, God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, 1. All right. No surprise in this godless town. There were so many great movies this year, from Wicked to Conclave. Wait, that just gave me an idea. You're gonna love this. You will be popular. You're gonna be popular. I'll teach you some Catholic prayers. Oh, sorry, what? Wait, this sucks? Mga katons, sa mga pangitabo mga katons, katong miaging semana dito sa California, USA, nga usa ka host nila nga sa si Nikki Glaser nga gikuha nilang host sa ilang Golden Awards sa mga artista. Iyon sa niya pagbugal-bugal ang Dios. Iyon sa niya pagpresipala ang Dios. Nitong higayuna. Ningon pa niya, ang Ginoo kuno wala nagbuhas tibuok kalibutan apan ang Ginoo walay mansion. So unya gawas pa ni ana iyang pagbugal-bugal gigaya pag niya ang kapa o kining habito sa Santo Papa, nagbutang pa sa corona gagamit sa sungkod. Iyon sa grabe kay niyang pagbugal-bugal sa simbahang Katoliko, insulto, babayhana, wala ni pagtuo sa Ginoo. Nagtuo siya nga say tag-iya sa tanang mga butang nga iyang nadawat, tanan kwarta og mga bahandi, iyang mga mansion, matud pa na 11 mansion, no? Matud pa niya siya ang tag-iya, wa sa masayod siyang gibuhat mga katons. Nasuko ang Ginoo niadtong iyang gibuhat, siya'y nagbuhat sa ingon. Apan ang kapungot sa Dios gibubo nitong higayuna sa sunod nga mga adlaw gikan sa pagistorya, nasuko ang Dios og gibubo og gitugot sa Dios mahitabo nga masunog ang ilang syudad. Natupok ang tanan nilang mga di pa nang kamutan, ang tanan nilang mga katigayunan, ang balay, ang tanan imo makita mga katons karon diha na ang syudad nga pertingin duta karon nahimo nang naabo ang ilang syudad mga katons. Dili ang syudad nga itawag nila og kining pinakanindot nga syudad, karon nahimo ng syudad nga nagkalayo mga katons. Atong makita karon nakikita ninyo mga katons ang mga picture, mga litrato mga katons nga nasunog ang tibuok nilang dako kayo taan nga nakuparo kasunog sa maong trahedya sa wildfire nila. Tabok mga katons, kita nato mga katons nga why gipili mga katons apan adunay nahibili nito sa simbahang Katoliko mga katons nga wala gyud masunog mga katons. Gani adunay mga picture ni Ginoong Jesucristo nasunog man ang simbahan pero ang litrato o picture ni Ginoong Jesucristo wala masunog. Katusang statue ni Mother Mary o ni San Jose wala wala maanuusi. Kung atong makita wala maanuusi mga katons, wala maabot sa kayo, no? Kay ug masunog mga katons, makita man gini mo na itom apan makita niyo mga katons sa iyang statue mga ton. Mga brad and sister, makita nato nga wala gyud siya maanuusi ang duha nila ka statue ni Mother Mary ug ni San Jose mga katons. Muna iyang kanindot nga gipakita sa Ginoong kapungot unya kasagaran mga katons ra ba kini mga lae walay mga pagtuos Ginoo kining laing mga reliyon ilang dauton ug mayang Katoliko. Karon ang nakita ninyo mga katons, kamong dili mga Katoliko, unsay nakita nga nabilin nga balay diha sa tiliwala sa sunog ang simbahan ra nga gitukod si Ginoo, gitukod sa katawhan sa Dios nga moy alampuanan. Nakita nato nga nagbarog diha sa taliwala nga moray wa masunog mga katons. Mao nay unta ang atong tan-awon mga laing resikta nga nagadaot sa simbahang Katoliko. Asa naman ang iyong simbahan nagbarog din kapita nga nabilin nga kana ramang simbahan sa Katoliko moy nagbarog sa taliwala sa hurot, nahurot og kasunog ang tibok palibot tanang mga building gamay ug dagko na nga sunog ang simbahang Katoliko nga structure mga igsoon nagbarog nga wala gayud masunog. Sa mga katons, kung ikaw karon aduna kay pagtuo, bunga kay pagtuo sa Ginoo ay lamang bugal-bugali ang Ginoo. Sa imo lamang hunahuna kay ang Ginoo kun dili na gani siya mahimuot sa tao sa mga katawhan nga wala na magtuog magsimba kaniya dihang lugar, iya ibubo yang kapungot
sama sa nitabo sa Sodom ug Gomora nga wa na siya mahimuot sa katawhan, ang nagtuo lamang niya mao kadto ang banay ni Lot, may nagtuo kaniya. Ingon ang Ginoo, iyang paulanan og kalayong mga syudad aron ang tanang mga tawo mga wa nay pagtuo kadimonyohanay gibuhat, wa nay pagampo, silang tanan mga sunog. Sa samang higayon gipakita o recall sa Ginoo ang nahitabo sa Sodom ug Gomora niadtong miaging semana sa syudad sa California, USA mga katons. Ato unta kining mga pamalandungan, mga igsoon ko diha ni Kristo. Unta ang tanang mga butang natong maabot ning kalibutana, kutob lamang ning kalibutana. Pag-abot sa panahon nga ibubo sa Dios ang kapungot tungod sa tawo nga unay pagtuo, ang imong butang nga nadawat karon, eroplano, balay, barko uban pang mga kagamitan, mga kabutangan, mahanaw kini hasta ikaw mahanaw, apil kag kasunog ug uban pang mga silot nga itugyan sa Ginoo tungod sa kapungot sa Dios. Ang tao wa nay pagtuo ngadto kaniya. Busa mga katon, sinumduman nato karong panahon na magbantay ta sa atong ipamulong. Bantayan nato nga ang Dios dili niya mo silaob niyang kasuko niya, ibubo niya ang kapungot sama sa nitabo sa California, USA atong miaging semana. Salamat ug maayong pagtan-aw. Kung kamo nakagusto niini mga katons, like ang comment unya atong ipasa ngadto sa uban aron kini ilang mapamalandungang makita unsa gayud kaayo ang Dios ikaw adunay pagtuog pagsalig kaniya. Santiago nagaingon, mag-unsa man ang pulong kung lang buhat patay kini. Ang pulong makapatandog apan ang buhat may makapag